Hello mga bay, kumusta? Mayong gabi ganihong tanan na ko'y microphone karon. Nakakita ra jugog jerjer diri mga bay diri fresh kay siya sa tanan mo. Sindag ko siya dahon. Ya mo gini siya dahon na fresh kay sa tanan. Ganiha mo gud ang nahitabo na ako i-deliver ganiya sa Giso, Mandawi. Oh, nya. Nara mga first timer kaon. Ako mo sila gipakaon. Ano pangusa? Bago ka feel sa Georgia. Ipatunga lagi anak na Lagi. itlog, kani itlog. Nya kani dahon. Dahil kanon. Gimingaw jud kay kuan dahon na. Nya. Sibay adilay nagmuna ko nga. Naala gid ari gura sa kuan park mall. Ni kayo. Dali. Ang dahon radaan ba kay kumot ng adobo. Kami kay mo ba yung dahon. Moto pataka lang pugla ko bi ganiha dito sa park mall. Ko bahala nag ko padung ani. Ano ahan to? Makaon jud ko kay wala ko Georgia. Hanto gida ako dito sa Seymour. Mao na ni. Nakita na ko ang dahon. Labi aso kayo niya. Kuan sa paliya ba labi kayo. Paliya butang itlog. Labi na na manok butang halang-halang. Abang manok magisaw ni mo niya. Mura po siya. Mura siya minudo style ba? Nya halang ang Bago timplada. ka feel sa Georgia. Ami kasi kuan sa itlog na roong. Hala. Ano ni siya day kanang dako nga kuan day? Oh. Kuan? Kaon ba ang samahan siya ilong? Siya pinangyay. Di kaon namang buday nga. Kanila? Pag ano na humot naman ni adobo daan. Ano daan? Hindi pa daan ba humot ng adobo. Ako giluwa jud na ako. Hindi mo kaya? Ganina ba? Papikanon. Ay, ano mo magilanlan. Di ba ka makalanlan na nagwa pa ka maanad. Magino. Naman siya akong tarong. Kalami lugan jo pilangita dili dapit. Maharbit ang kuang gahom. Nakatara ko mga bay. Ano ba? Dapaw. Pamabay. Na dili nindot dai di. Nanindot di oy gikuan de. Ang proseso jud ani di ay makaon kay tutungan nimo sa kanon sultan. Kaon ko. Kurot na ko sa dahon. Ako nakaurot ko usag ka dahon ako Oh. wala ko nagdiri. Lami jud siya bi. Lami man sa ikuan isagol gyud mo sa sudan kanon. Naagi siya sa sudan kanon. Pag usag pag usag. Kana na lang bi. Lami kanya sa health. Isuwa bi, kanang kon bi kanang tuwa ka kanon. Patunga ni siya nimo. Lami jud ay. Na nakatuon ako sa diri. Nagko ay siya. Na may baby ani. Kato mo di kay pait. Ang Kaning dagko lami Awa gini siya man na tambal gini siya kay. pait. Pare ko nang paliya nga ang pait mao jud ay kuan puno og kuan tambal. Kusa mi akayo Matambalan lang gid akong hupong ano, lugo pang hupong. Di na kang hukong ito. Di, bisan pag daghan ni ako pinindugan dito, sikog kaon ani wa gid. Wa. Georgia Pamor. Ano? Namingon man ka sila. Nyabag mis ambit diha. Ay, Georgia Pamor. Kaon tag Georgia ba? Georgia Pamor. Di ano? Basta dili ba anad. Ato imong kanon ba nada? Minsan Kabulan na gulo ni. Ang yamang kanon ba di ba maol pa ning kuan? Kabulan gulo ni Arnold. ay, Diyos ko kalami. Mauging lasaha. Magid. Mauging. Grabe. Tama ka ni dara. Di humot naman ko siya daan. Kami kini sa health Di ba? Kada kadlaw na benefit. kadlaw na ko ani niguo na ko. Buwa na. Labaw pa sige turjak.
Babuhan, babuhan. Ay, saba ba kay? Parental guidance kay na. Man! Magic sarap? Ang Maan ka! Ina mami ni mo nakakita ko dilag dahon. Nakatunti ko sab-sab. Mami, nakato ko nung gisab-sab ni ate. Nakabita. Napapila siya dire. Oh, napasukli. tukle de. Nalapulot ako, ikaluhan naman. Nabang ay sa kaputo. Duha magkaputo kong palit. Ay, doon rin putos mo pala. Kay na kanus apa ko makabalik dito. Ang tanin niyo mga bar. Dami yung kayo api. Dapat tilopon yung mga bahay na inday niya. Papalitan sila Georgia. Palitan sila Georgia. Ami ka buli siya itanong ba kan? Apo siya gamot. Plantation pa. Ay tanong kasada. Ato sa amo bukid. Na. Naga. Kaya mag-harvest mamiti. Eh, unsa man doon mo atong nalang slide erin? Layo na. Wala. Magian to. Nagyan niyo ha. Ay, magian to. Nya po eh. Di ato na to. Di nang kayo. Klaro magay atong naami sa Naga Boardwalk. Klaro magay kayo. Tapos may interview pa dito. At bang naman. At bang kayo. Nakalami. Manulot mo na kung kanon. Maginulot mo kung kanon. Dito tayo ah. Mo dahil ni Georgia. Hindi, wala. Grabe po sa abit manghukad ba murag Georgia ba mo? din ata pa Dugangon. dugangon. Katulo na nila pa rin. Katulo na niya. Umi na. Ako ba isa man ka. Ang first time. Ang first time nakakawin nila. Miyag Aw, mayo eh. di ba kanang Usaray mo kay nani? sa kapungpong ba niya dayon kunan pa ginako mga dahon-dahon. Dalaw. O di ba? Palug tagpaliya di ati erin ba? Ito, kaan ba ka? Kanon. Lain dyan. Ito nga iyan ang uban. Marami kay mga bay. Mas din ako eh. Ginawa ko gimingaw. Taman-taman ani ah. Nagpo ay taggahom. Dagko bitaw kayo. Tagpulinda 5. Nakadagan na ito. Sabi to kabutos. Fresh kayo ba? Mingon lang ka rin ito nga asay Ang Georgia. usay sakyan ako. Otro, kumato ko Park Mall. Di kan dire? Kuan ra highway ra. Park Mall. Highway. Lam, ako One na. ride ra ka. Soong or rin ganyo. At Diba? ra ka na og Park Mall. Dito sa ako na naog dito lapita ka. Ako kabawog asa ko dapit na ito. Park Mall. Save mo lagi to asa ka dapit dito. Dito Daka ra ka. mo lakaw gud. Adto naman to siya mo ad kanang Park Mall nga signboard. Park Mall gina siya dito gina siya mo. Kursahan. Oh. Dito gina siya mo kuan. Naog. Naog. Ginuko. Na. Kaog JJ nagward na. Napusgan. Ay, John. Wala John. Ano yung GST na eh? Nga anta. Sige, sige. Salamat. GSTM no? Okay. Pagami. Regular dong. 09 Ako na itanong. 75 Nakay Na, kaang man dito? lagi na day. 40 Nakay kaang? Di ko ba nalagay kay Basyo ako wa? Ay, saan mo tanan? 9 7 Pwede man din. 23 Pwede mo. Ningon na tukunin mo nga. Kaon na tanan day Ayo, kanina ni. pila ng gahi na po. Ay, kaon na ako. Hatang ugat. Nawa lagi ko naanay ko di ko anwa man oh. Ya pilas ng gamo. Ningon na takunin mo kaon na day ni hastang kuan day. Ikamalkan si Pakan unday na siya day. Ningon man kain ko. Nya di apil din na siya kaon day. Kanira kani. Kani ba kanira? Na. Basta gikaon ko tanan. Ay nakusgan ug mayo sige. Agoy, ginoon sa unan. Ako ito. Nagko kay siya mga bay. Naguli na ako ko. Ako ina John. Nakakaon ako Georgia John. Nalami kay Nga di pwede. Ako kami ito, diba? Dala ba din? No. Bari na upunta ya. Ang misudan dito, nantang na misudan kay palaman. Lutuig itlog ba? Ani okay sa itlog ra? Sila ka Winston dong.
Kuha mo piso na Dito gagi daw nindot ano day, no? No, manok lagi. Kanang halang ang timplada. Adobo baron or ano mo siya day humot na siyang baboy day ba? Mura humot na siya ba? Sa ani pa lang humot na siya nga Walang dama nga kahurot Kanang- kuan. tulo ka sir. Lamig gid siya day. Dagang kun hurot gud nay, dali kinahurot gud. Ang kanon, dagko kita gungit day no? Ha? Dagko kita gungit ba sa Georgia? Ang tabi. Wala lang. Isa lagi. Gikao lagi na ako. Kaon na bis. Ikaw dahil nakay nabili ni nandira. Ako wa man. Kaon jud nimo. Sino black asang gamot kaon. Asang gamot. Lagi. Mabitong nutan mo kunin. Hasta ni nani dek kaon na kanina na. Mana? Ang hapon to. Mami, agad ka lang siya, Marcel. Ako kay daghan kay kog nakaon kay hasta ana. Naa, di sa Si sili Kuan mga ay. boy. Si Marna nakakauna siya ha. Marami ka na siya? Hi, Ma'am Pero Marna. itanom na kaon. Asa mo Kay ba kaang ini? di na kay kaang. Ay masulang ko taglata gud. Nabi. Di man ko mabuhian gud day. Ay si Nagamot ko. si June ana ano. Napa man kay Liso day. Na. Palit si Mama Marna. Pagto siya. Nao. Na di man kumbian si June. Sad ana bit. Patanom ni June. Hasta Ya, rin ako. sama no inom na mog tubig kay kuhaan ta mog tubig. Tubig na to. Tubig eh. Tubig. Amo dahan tubig ko sa balay. Ana busog na kay ko mga bay sus. Kansi man ko ninyo. Ikaw mo mga ani ba? Grabe ang kamingaw na ko sa Ako kinikaon ko. Grabe kamingaw na ko sa dahon. My God. Busog kay ko panulak mami. Ang tubig. Aw. Sama ni beer? Na, kamu lagi buhi Wala ang beer. po. Atong kula po ito tong aunan. Inspired mo ko ni nanay ko dito. 64 ang edad. Nindot daw ang kula po. Wa kay maintenance. Ano kay maintenance sa Ako tambal. dili Ayaw na na. mahugog maintenance ang ako agod kay ganahan ko minom. Ato biya ni Bernice gani akong tambal usap man ginainom. Sige, magkuan sa ko, mag-shout out sa ko. Ganiha di ay. Dito ko og giso kay nag-deliver ko og putog cheese mga bay. 50 ka po to iyang order. So salamat kayo bay. Sa imuhang order. Ambot asa ka ani. Okay. Si Malin Casas, thank you kay bay ha. O dito sa giso lagi to. Unahan sa kuan hapit pa ko nila. Wa gid hapit nila pa si ko gamay no. Ang amo ang sabot is pinakaunang iskina pag gikan sa minteryo sa giso. Karon kay anak ko si ko nga ano ko giso na ba ano ko kay nalimtan ng driver ginang ginako ang driver nga nung ay ko kalimtin ang hagay. Wabi ko kasayo din ni sa Mandawi niya mawaw niya ko. Inaw niya ako sa giso, anak ko. So, suwa man ko niyang ginaon, nilapas naman niya dito. Dito na ako sa RB's, dapit. So, nahay ko pa ingon diri. Pero, ang katong nagsundo sa ako ang therapist niya, dito siya niagi sa kanang kuan ba, shortcut bitaw. So, oo. Ang kato di akong deliveran ganiha mga bay is, naa siya'y spa. Ang ngalan sa iyahang spa, Ambrina Spa. Nanginhanglan day siya og therapist, no? Babae or lalaki, male or female, kailangan po niya ng therapist with or without experience daw. Okay lang yon kasi iti-train niya daw kayo kung wala kayong experience. Okay lang daw yon tapos willing to be trained. 18 to 40 years old ang hinahanap ni Malin Casas sa kanyang spa. Ang pangalan ay Ambrina Spa sa May Giso, Mandawi na? Mandawi. Cebu City. Mandawi City. Mandawi City. Mandawi. Okay. Province. Sa Giso, Mandawi City mga bay ang kontakin niyo lang po siya sa kanyang mga numbers 0927 223 9300 at 0922 455 139 ambot unsa ning tumoy 98 man ni. So para sigurado kanina lang primero inyong yung unang number na sinabi ko, yun na lang ang kontakin nyo. 0927-223-9300. Yun na lang ang kontakin nyo mga bay, no? Ambrina Spa. Nangailangan po siya ng therapist, male or female, with or without experience, willing to be trained. 18
to 40 years old. At meron pang isa sa best friend na kanina na galing din to sa Middle East. Isa siyang ano doon, yung kuan ba ka ng bitaw ka ng wedding coordinator dito sa Kuwait. Best friend niya sa meron po siyang binibentang lupa. Siya si Villa Valentino. Or address siguro nino din niya ni pangalan wa nangutana sa poblasyon Carmen, Cebu, sa Valentino. Unsa man ni? Di ko kakuan. Kawais Junior. Sorry ba ya, wa ko klaro kayo sa imong kuan diri kung unsa nino. Basta sa kuan na siya biligang yuta no, poblasyon Carmen, Cebu ang area, ang location. Okay, 2,600 square meter daw ni tanan. So 100 square per cut. Iya juning ka galingong yuta mga boys. So kontakin niyo lang siya sa kanya mga numero 0927 508 1762 2468111. Okay, 0927-508-1762. Yun po yung mga numero na kukontakin nyo kung gusto nyo pong bumili ng lupa sa poblasyon Carmen, Cebu. Okay? So, yun na po yun sa mga gustong bumili ng lupa. Murang-mura lang daw ang binta niya. Kayo na ang mag-usap. Bahala na kayong tumawag or mag-text sa kanya. At syempre, depende sa'yo kung ilang square meter ang gusto mo. Basta 100 square meter daw ang per cut daw ang sinasabi niya. At lahat po ng sukat ng kanyang lupa ay 2,600 square meter. So bahala na kayo mga boys kung ilang square meter ang gusto nyong bilhin. At syempre, yung ating spa, huwag nyo kakalimutan kung gusto nyo mag-apply bilang therapist. Kasi therapist ka na, taghilot, no? Taghilot. Taghilot, okay. Tig-massage bilang therapist. Kung gusto nyo pong mag-apply dito sa Cebu, nasa Giso, Mandawi City, yung area po niya ng kanyang spa. Ang pangalan po ng kanyang spa ay Ambrina Spa. At nangailangan po siya, uulitin ko lang nga, nangailangan po siya ng male and or female, lalaki or babae. Siguro lahat na ito, girls, boys, baklas, boys. Lahat na kayo, welcome kayo sa kanyang spa kung gusto niyo po gusto niyo pong mag-apply. Gusto niyo pong mag-apply. Okay, kontakin niyo po siya sa 0927-223-9300. Yung isang number hindi ko makikita, hindi ko mabasa yung dulo, pasensya na ba, Malan? Okay? So, kailangan po niya kahit walang experience, okay lang sa kanya. Basta willing kayo matuto, willing kayo sa training. Okay? 18 to 40 years old. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. At yung ibang magpapa-shoutout at sunod na lang na video natin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye, mami. Bye-bye. Bye-bye. Manamit ka unog, George. Agoy, giganahan din sila.